Dungos pa niya na ang mga santo sa simbahang Romano Katoliko dili magid tumalangit bisag unsaon kay sa buhi pa to sila mga kaigsunan nagampo to sa mga ribulto mga idolatros man to sila ug matod sa Biblia ang mga tawo nga nagampo sa ribulto ug sa mga taong dugay na namatay digid makadto sa langit. Sumala pa ni San Pedro, may mga butang nga lisod sabton sa mga sunulat ni San Pablo nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga matutuohon nga sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Kini nga atong tagaan og reaksyon karon mga sir og mga ma'am, naghatag taog maghatag tag pahimugat nga diin kining ato ang higala nga usa ka gitawag og pastoy kaning kamot siya pagpamakak, paghatag og mga false informations concerning sa faith sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, and at the same time, mura siyang pikoy, namulong o nasa gisulti nga wala siya masayod, wala siya nakabalo sa mga butang kung unsa ang kahulugan sa iyahang gitawag o gipangsulti. Number 1, ingon pa niya, di daw kuno malangit ang mga santos. Santos na gani ino. Sa balaang kasulatan, kanang word nga santos referring na sa mga taong balaan. Kasi siyempre, Spanish word magana niya sa Bisaya, balaan. Balaan sa Bisaya, sa Spanish, gitawag og santos. So karon kumingon ka nga dili malangit ng mga santos, tablara nga musulti ka nga kadtong mga taong balaan dili malangit. So diya palang daan diferensyado na ang panabot sa atong higala in terms sa paggamit sa term nga gitawag og santos. Number 2, ingon pa niya ang mga santos do nato mga idolatros. Wa pud sa kabalo. Siguro basig pud sa kabalo mo define unsa nang gitawag og term nga idolatros or from ang etymology niya from the word idolatry. Idol og latria. Buti pasabot the worshiping of idols. So buti pasabot kaming kag idolatros tong mga santos nagsimba sila naglaing Dios gawas sa Dios nga gitawag og kining tinuod. Iyang question, itudlo dabi. Kinsa ng mga santusa nga diin na nagsimba og daghang mga Dios gawas sa Dios nga tinuod. Dili ka makakutlo og kinabuhi sa mga santos or makakot og mga writing sa mga santos nga nagsimba sila og laing Dios gawas sa Dios nga gitudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga maon ng Santissima Trinidad. So nagpasabot na kini nga tong higalang pastor nagbutang-butang ni. Pero ngayang una-una pag idolatros referring daw kuno sa pagsimba sa ribulto, wa po'y santos. Wala po'y gitawag og mga santos nga nagsimba og ribulto. Nga naman kay klaro ang tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Now this is the Catholic faith. We worship one God. Wa ingon ang simbahang Katoliko nga we worship many gods including statues, including images. Ang kanang gitawag og mga larawan, mga ribulto sa mga santos, di wala man agisimbas Katoliko. Kaya ang gisimbas Katoliko kadtong Dios o gitagaan og venerasyon kadtong mga tao nga diin naay koneksyon sa Ginoong Dios. Kay sumala pa ni Ginoong Jesucristo 17 Gs. Ingon pa sa tong Ginoong Jesucristo, kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. Kung gipasidunggan nato ang mga santos, tapos nga atong gipasidunggan ang Ginoong Dios. Nya idolatros day na. Diba? So diha nato makitaan ba nga kini nga tong higalang pastor ginagamit ang Biblia sa pagpangilin pagpanglingla aron naay mga Katoliko nga iyang makuha og siguro makabayad og 10%. And lastly, ingon pa niya, di man daw kuno na malangit ng tawag ining magsimba daw sa dugay na gitawag patay na o magampo sa dugay nga patay na. Uy, pagtulon ang simbang Katolika nga magampo sa mga patay na. Ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mangayo mig intercession sa mga tao nga diin suod nga higala sa Ginoong Dios. Nga mo nang gitawag mga santos. Nga naman kasi sumala pa na St. James chapter 5 verse 16 from 13 to 16. Ingon pa niya ang pag-ampo sa taong santos dakog kahimuan. Ang question nga mape naman ng mga santos, buhi pa ba na sila until now? Yes! Patay sa lawas, makita nato Iglesias chapter 9, verse tawag ng 1 hangtod sa 7, di na nato makita ng lawas, kaya syempre gilubong naman, pero naama sa kalag. Nga nagpabilin nga sumala pa sa balang kasulatan, nagpabiling buhi at ubangan sa Ginoong Diyos, Revelation chapter 6. So kung naay gitawag og mga kalag, o niya kay mga santos man sila, nakaambit sila sa kinaiya sa Ginoong Diyos nga makadungog sa atong gitawag og mga pag-ampo. Nya sumala pa ni St. James, ang pag-ampo sa taong santos dakog kahimuan. Question, makaampo ba ang tawag ini mga santos? Bisan sila, naana sila sa tiilan sa Ginoong Diyos? Yes, Revelation chapter 5 verse 8, nga ang pag-ampo sa mga santos naas tiilan sa Diyos. So naturalmente kami mga Katoliko mag-ampo mingat pa sa Dios, magpakitabang sa gitawag mga santos kay naa mas Biblia
nga ang ilang pag-ampo dakong kahimuan at tubangan sa Ginoong Dios kay dili mamati ang Ginoong Dios sa mga taong gitawag og makasasala. San Juan 9:31. Ay nga ni mga tawahan na wa man di santos kay sukad-sukad ba wa pa man pinalangit nila. Nga kanang ilang pundok pa man pinalangit nila. So kit ng mga Katoliko tested and proven naman nga naay mga Katoliko nga nalangit ug ang witness ni ana ang mahal na Birheng Maria. O patay na gani na pero yun, makita nato nga nibalik. Kaya naman tipagto nga the Assumption of Mary nga gipasaka ang lawas ug kalag sa mahal nga Birhen sa langit pinagi sa gahom sa Ginoong Hesukristo. So nibalik ang mahal na Birhen niingon siya nga naa ni mga Katoliko na langit. So kung naa ni Katoliko na langit kining pamutbot sa gitawag og mga pastoy, especially kining pastoya, makita nato nga anak gid ni siya wa kay ang amahan sa bangkak mao man ang yawa. So naturalmente nga mamutbot ni siya, naturalmente nga mamangkak ni siya ngano man kay wa man sila ang tumuong tinguha to battle the truth man. Maghimo siya butang nga contrary sa truth nga gitudlo sa balang kasulatan o gitudlo sa tradisyon sa pagtuong Katolika nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Mayang dita pailad ngano man kay ang tumong tinguha ni mga tawhana Romans chapter 16 verse 17, wa sila mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong tiyan. Mo na maghimo sila mga tumong istorya. 2 Peter chapter 2 verse 1 to 4. Mo na bantay-bantay ta kay mayroon ba kini mga istorya, mailad gyud to mga tawo nga di sa Biblia at the same time di tigtuon sa pagtuong Katoliko. Mo nang kinahanglan tang mangandam, kinahanglan tang gitawag og kining maigmat singon ani nga tawag ining pagpangilad. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.